The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palok, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And Spirit, A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. glory to you, O Lord. Mary set out and traveled to the hill country in haste to a town of Judah, where she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leaped in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And how does this happen to me, that the mother of my Lord should come to me? For at that moment the sound of your greeting reached my ears. The infant in my womb leaped for joy. Blessed are you who had believed that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled." And Mary said, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior, for he has looked with favor on his lowly servant. From this day all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him in every generation. He has shown the strength of his arm, and has scattered the proud in their conceit. He has cast down the mighty from their thrones, and has lifted up the lowly, filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel, for he has remembered his promise of mercy, the promise he made to our fathers, to Abraham, his children forever." Mary remained with her about 3 months, and then returned to her home. Sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Today we are celebrating the solemnity of the Assumption. Assumption means that Mary is assumed or taken up, body as well as soul, into the glory of heaven. Her salvation, perfected in the beginning by the Immaculate Conception, is now perfected as the life by the Assumption. She is with Christ and glory. We believe that Virgin at the end and of earthly life was assumed body and soul into the glory of heaven. This truth that was preached since the earliest centuries was defined as dogma of faith by Pope Pius XII in 1950 with the bull Municipientissimus Deus. The dogma of the Assumption is supported by the universal tradition of the Church and by the book of Revelation. A great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and her head a crown of 12 stars. Revelation chapter 12, verse 1. Well, illustration, good salesmen carry with them the best sample of their products. Artists showing their works and their finest paintings. Christ our Lord, who longs to attract us to his salvation and sets his mother before us, and the most sublime expression of his redemptive work. He is the perfect Redeemer, and she the perfectly redeemed one. There was then an author who said, "Our chief need in life is somebody who will make us do what we can do. These things need not find somebody who will fool us, what we ought to do. We already know that we are painfully aware of what we ought to do. Our chief need is to find somebody who will inspire us to do what we know we should do." And the author says that this is the role of a friend, a spouse, or a parent, or a priest. And as a Christian, I might add that this is also the role of Mary. To give our mother a gift on this feast of her birth into heaven, let's promise her, imitate her in praying, obeying, and serving until we too follow
her Son into eternal life. It is then that Assumption, this Feast of Assumption, contains theological message and practical message. Theological message is that Mary is in heaven, soul and body, because she didn't sin. Her body, like the body of Jesus, didn't decay and went directly from earthly state to a heaven state. The practical message is that we too are destined to join Mary in heaven someday, that in the meantime, she wants to help us in our struggle to reach it. The dogma of Assumption of Mary speaks of how much Jesus loves his mother, and this dogma also speaks of how God loves us. So if we try to go deeper in our reflection, what does it say to us? First, the Assumption is a sign of our final glorification. What was granted to Mary will also be granted to us. It is an affirmation of our human destiny. Something great awaits us because God loves us so much. Second, Assumption opens to us the possibility of being transformed in the present. If our lives are in tune with God's will, then we are already participating in the final reward promised by Jesus. We already have an eternal life. Third, the Assumption tells that our whole person will share in the glory of the resurrection, not merely as a spiritual part of us. It is an affirmation, the basic goodness and importance of the holy as integral part of our personality. All this tell us what God cares. He loves us so much. So it means that the Feast of the Assumption is actually a message of hope. In spite of what we are, in spite of our woundedness, in spite of our political division, in spite of our economic crisis, in spite of the problems at home, in spite of this uncertain time of pandemic, there is still hope, whereby we seek our sanctification that others in the midst of our ordinary duties. At the same time, we are encouraged to look toward our goal in heaven. Mary shows us that hope, that God shows us that hope through Mary. When you look up Mary assumed into heaven, I hope you will all be blessed with the grace to be able to see yourself also being assumed your own life as a vibrant testimony to the gospel for which we live. With this, we could not help but rejoice with Mary by saying, "My soul proclaims the greatness of the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior." The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O Immaculate Virgin, Mother of God, and Mother of humanity, we believe in your assumption into heaven, both body and soul, where you are acclaimed as Queen by all the choirs of angels and all the saints. We unite ourselves to praise and bless the Lord, who has exalted you above all other creatures. We offer to you our devotion and our love. We, poor sinners, beg you to purify our hearts. From the shadows of this veil of tears, we seek your heavenly assistance, tender mercy, comfort, and help in the trials of church and country. One day, after our exile, may you show us Jesus, the blessed fruit of your womb. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen.
You bore him in a manger as the wise men journeyed to gaze upon the child that would save us from our sins. A vessel of worth given by our Father's hand. Oh Mary, oh Mary, oh Mother of God, you're worthy. Oh Mary, Theotokos, Mother of God. Mary gazes at her baby, Savior of the human race, the incarnate of the Holy Spirit, as light shines from his face. Lift up our prayers unto your beloved Son. Oh Jesus, the Lord is my shepherd. Oh Jesus, God's love to the human race. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby,
you kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding is the great I am. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko din ni Kristo karong adlaw, karong Domingo ha. Usa kini ka espesyal nga Domingo alang kanatong tanan. Tungod kay karong Domingo ha, ato manggi sa ulog ang solemnidad sa pagsaka sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit, or it is called the Assumption of the Blessed Virgin Mary, both body and soul to heaven. Kini nga solemnidad nagpahinumdom kanato nga kitang tanan gitawag nga mupuyo sa katapusan sa mahimayaong kinabuhi didto sa langit. Ug karon maandam kita sa pagsaulog din ng atong santos na misa, maghidulsol kita sa atong mga sala. Gloria excelsis Deo.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan nga nagpasaka sa lawas ug kalag nga na sa imaya sa langit sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak, itugot nga muyo kami nga sa kanunay magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa mga Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahob, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon dito sa langit. May usa ka babayi nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan, ug ikoronahan siya napulog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak, ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula, nga may 7 ka ulo. Napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya ang iyang ikog, ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit, ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babayeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga nahimugso. Unya gianak sa babayi ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiw ang babae ngadto sa kamingawan, din ang Dios nagandam kaniya og dapit, ug didto atimanon siya sulod sa 1,200 ug katum-anan kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios, ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Palihog atong usbon. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ang rayna nagapahilom sa imong tuo, nagapahiluna sa imong tuo, diha sa bulawan sa Ofer. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Pamatia o anak nga babayi, ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Busa, tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Gidala sila sa sulod, uban sa kalipay o kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo
ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit, si Kristo mao'y una sa tanan. Unya musunod katong iya ni Kristo, inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan, o buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, o itugan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti ug makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha miduaw man kadako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan,
o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Ina inyong tapat, good morning. Kung mangutana ko ninyo karon, kung mubiya mo ni ining kalibutana, asa man mo ganahan mo padulong? Sa langit ba o sa imperno? Sigurado jud ako nga walay ganahan nga maimperno. Ang tanan ganahan nga malangit, ang tanan ganahan nga malipay, ang tanan ganahan nga maangkon ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. Pero ang pangutana karon, ngano man nga daghan nato nga nangandoy og langit, kalipay nga dayon, pero nagpuyo man sa kinabuhi nga layo sa Ginoo, sa kinabuhi sa pagpakasala. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang solemnidad karon nga atong gisaulog, nagpahinumdom kanato nga kitang tanan gitawag sa gingharian sa Dios nga mahiusa dito kaniya. The solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary reminds us that our destiny asa kita padulong gayud kita sa langit, na ay nagulat ka nato nga mahimayaong kinabuhi sa langit. Gani, recently in our diocese, dinhi sa diocese sa Dumaguete, meaning community of faith nga nahisakop kita, naghimo kita og Diocesan Pastoral Assembly. Ang mga programa nato sa atong diocese, atong gipahiuyon o gi-align sa usa ka misyon. Unsa man kining misyon o vision nga napanday nato sa atong discernment process o pagpamalandong isip komunidad nga Kristohanon. We come up with the vision panglantaw sa aning niining atong diocese, niining Kristohanong katilingban. And this is the vision that we are Christ-centered community journeying together to heaven with Mary. Nga kita, komunidad nga Kristohanon, nga sentro ang atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanaw kita padulong sa langit, kitang tanan, duyog ang mahal nga Birhen Maria. Our life has a destiny, and we are destined to be in heaven. Tungod kay kini magpahinumdum kanato nga solemnidad nga mga anak kita sa Dios. We are people of God. We are children of God. And since we are children of God, we are not people of this world. Kining kalibutan lumalabay lamang kita. That is why our true home
is in heaven. Sa pagsaulog nato sa Assumption of the Blessed Virgin Mary, both body and soul, kini nakahinumdum kita nga kini gipanday nga o giisip kini nga official teaching of the Catholic Church. Tungod kay kini nga pagtulunan nga ang mahal nga Birhen Maria wala ni agi og kamatayon, ni diretso sa langit, ni assume sa langit, padulong sa langit, both body and soul. Gideklarar kini nga dogma by Pope Pius XII, 1950. Worthy for all of us to believe this official teaching. Ngano man gideklarar kini nga official teaching of the church as dogma, pagtulunan nga angay natong tuhuan. Tungod kay una sa tanan, karon gihinumduman nato nga ang mahal nga Birhen Maria gibuntog niya ang kamatayon. Dili ba ang sala, ang konsekwensya sa sala, mauman ang kamatayon? But the Blessed Virgin Mary, gitawag siya bulahan nga babayi. Blessed, tungod kay she has been given a special privilege in the history of salvation. And what is that special privilege? Una, nga gihimo siya nga inahan sa Ginoo nga atong manluluwas. Ug ikaduha nga espesyal nga pribiliyo nga gihatag kaniya, that she was immaculately conceived. Wala siya'y buling sa sala. Ug tungod kay wala man siya'y buling sa sala, ug tungod kay ang konsekwensya sa sala kamatayon man, then we believe that Mary did not undergo death. Tungod kay wala man siya'y sala. Nidiritso siya sa langit, gikoronahan siya, isip inahan sa langit. And that is the context of our celebration today, the Assumption of the Blessed Virgin Mary to heaven. Pero ang pangutana karon, unsa man ang kamahinungdanon niining solemnidad sa pagsaka sa atong mahal nga Birhen sa langit, alang kanato nga mga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo, alang kanato nga nagdebosyon nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. In our practical Christian life, unsa man kamahinungdanon kini nga selebrasyon. Una, kini nagpahinumdum kanato that we are called to fulfill our mission. Nga niining kalibutana, lahi-lahi tag misyon, lahi-lahi tag katungdanan, pero gitawag kita nga ato kining himuon nga katungdanan alang sa Ginoo. Mary fulfilled her mission to be the mother of God. Ni say yes siya sa Ginoo. Her fiat, sa iyang pag-oo, sa iyang pagdawat, sa iyang katungdanan, iyang gipadako ang atong Ginoong Hesukristo, iyang giamumahan, ug iyang gigiyahan nga matuman niya ang iyang katungdanan aron luwason kitang tanan. That is why we must understand that in this community of faith, kita, simbahan, komunidad nga matuhuon, naa kitay katungdanan niining kalibutana. And we are invited to fulfill that mission. Your mission probably is to be a good parents, to be a good children,
Lahi-lahi ta ug misyon, pero usa lamang ang tumong nga kita tanan maangkon nato ang kalipay, ang mahimayaong kinabuhi didto sa langit. Ikaduha, our yes to God is our greatest gift for Him. Our yes to God is our greatest gift for Him. Kita na ay usa ka espesyal nga gift, gasa, nga dili makit-an o wala gihatag sa Ginoo sa uban nga iyang gihimo. And what is that gift? That gift of will, kabubuton. Ang gasa sa will o kabubuton, wala naghimo kanato nga muratag robot or muratag papit. Tungod ni ining gasaha, naa kitay kagawasan nga mupili sa maayo ug sa daotan. Mupili sa kinabuhi nga naay Ginoo ug walay Ginoo. Our God does not control us. He has given us this gift, kabubuton, this will. That is why every time we pray, kanunay nato ng ampo sa our Father, that we submit our will to God, ang atong kabubuton. Minta, matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon man sa langit. Thy will be done, Lord. That is an act of submission to God sa atong kabubuton alang kaniya. And Mary has submitted her will to God. Her yes, her fiat. Oo, ako nang dawaton nga katungdanan nga mahimo kong inahan. That is why throughout her life, iyang gipanindigan ang iyang pagkainahan. Dili lang sa Ginoo nga atong manluluwas, but alang kanatong tanan nga iyang mga anak. We can offer this gift to God, our will. Every time we say to the Lord sa atong mga desisyon sa kinabuhi, sa mga plano nato sa kinabuhi, nga Ginoo, ang imong kabubuton maoy matuman, dili ako Ikatulo, we are destined, the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary, kini magpahinumdum kanato that we are destined to be in communion with God after all. Nga niining kalibutanan nagpanaw lamang kita ug kitang tanan gipakitaan sa mahal nga Birhen Maria nga kitang tanan mahiusa dito sa katilingban sa langit. Our God wants us to have a happy life, a joyful life, mahimayaong kinabuhi dito sa langit. That is the reason why He came down to us in heaven. He came down to us here on earth. Nagpakatawo siya aron dad-on kita ngadto sa langit, aron makakita kita, nga aron dili kita mabuta, nga makakita kita sa atong destinasyon, nga padulong gayud kita sa langit. That is why sa plano nato sa kinabuhi, may we become not short-sighted. Kay usahay kitang tawo, we fail to see what is ahead of us. Sometimes we become short-sighted sa kinabuhi. And once we think nga kita mga katauhan ra kang kalibutanon, magtigom gyud tag mga bahandi nga kalibutanon. Sigurista gyud ta sa kinabuhi kay nagtuo ta nga kining kalibutanon nga
mga butang nga atong na-acquire magdala nato og kalipay og kinabuhing dayon. Kung ang atong panglantaw sa kinabuhi dinhi ra kutob ni ining kalibutana. That is why in many areas and walks of life, in the field of politics, in the field of business, kung ang imong panglantaw kalibutanon, you will do everything, maskin manikas ka, maskin magminaro ka, maskin negosyoon nimo ang imong isig katawo, haron mabulahan lamang ka sa imong kaugalingon, kay nagtuo ka nga ang kalipay ug ang kinabuhi maangkon nimo ni ining kalibutana. But today, the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary will tell us nga mga magtutuo, ultimately, kita mubalik gayod sa Ginoo, mga tubang gayod sa Ginoo. That is why, my dear brothers and sisters, today is a very special day for all of us. Tungod kay ato manggihandom ang mahal nga Birhen Maria, ang iyang pagkamahigugmaon alang kanatong tanan nga iyang mga anak. We are not orphan. Diha sa Dios nun nga plano or the history of salvation, ang plano sa pagluwas sa Dios, mipili siya og usa ka inahan, nagpakatawo siya sa usa ka pamilya, telling us that you must understand that salvation begins in the family. Aron makasabot kita sa plano sa Dios, wala kita niya giingon nga direct to God. Niagi siya sa usa ka pamilya aron makasabot kita sa plano sa iyang kaluwasan. There is no such thing as direct to God. Diha sa balaan nga kasulatan, niagi siya sa usa ka konteksto, sa usa ka history. That is why, in the plan of salvation, gihatagan kita niya og inahan. Aron naa kitay dalangpan. Inahan nga moampo alang kanatong Mama Mary is our heavenly mother. That is why, diha sa atong mapag-ampo, mudangop kita sa mahal nga Birhen Maria. Tungod kay ang iyang papel niining plano sa kaluwasan sa Dios nga kita nga iyang mga anak, iyang dad-on ngadto sa iyang bugtong anak nga mao ang atong manluluwas. Mutabang siya paghangyo, mutabang siya sa atong mapag-ampo. And if you remember the miracle, the first miracle that happened diha sa pagkatawo sa ministry of Jesus, there is this intercession of the Blessed Virgin Mary, the miracle of the water turning into wine. Ngamingon ang mahal nga Birhen Maria, nak, wala na sila'y bino. Ningon ang iyang anak, ningon atong Gidong Iso, dili pa man unta time nako. But then sa hangyo sa iyang inahan, nahimo ang milagro. We as Catholics, naglantaw, nagrespeto, nagmahal sa Birhen Maria. Tungod kay inahan man siya sa atong Ginoong manluluwas. When we love our Lord Jesus Christ, dili nato kalimtan nga higugmaon po nato ang iyang inhan. Imposible nga maingon ta, I love you, Lord. Mapiyong-piyong ta nga, we love you, Lord, our Lord Jesus Christ as personal Savior. Unya, atong dumtan ang iyang inhan. That is why, that is where we stand. No, kay naay mga Katoliko nga mubalhin og laing reliyon, daoto na ang mahal nga Birhen Maria. They don't understand this plan of salvation.
ang Dios mismo mipili nga magpakatawo sa usa ka inahan. That is why we ask her intercession in our prayers. Mama Mary, pray for us. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tan makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya samahan. Pinagi kaniya ng himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao galang sa atong kaluwasan. Gikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan na Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilasang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya ng mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ang iyang ingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, lungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usas Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinawabot ng kalibutan. Amen. Binayaw ang lawas ug kalag ngadto sa himaya. Si Maria misidlak isip usa ka dakong ilhanan sa walay katapusang kaugmaon sa simbahan. Sanglit kita inubanan sa mga pag-ampo ni Maria. Nagpanaw man ngadto sa amahan, musangpit kita sa pag-ingon. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay maglantaw siya ngadto sa kabanhawan, nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, Dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga ilang ipatunhay ang kalinaw ug likayan ang makalilisang nga gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan sa niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalabuman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila diya ni Kristo, ug magmaya uban kang Maria, ug sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo sa langit ug yuta, itugot nga ang among mapagampo mudangat nga na kanimo uban sa panabang
sa maymayaong Birhen Maria, ang unang magtutuo nga gipaambit sa imaya sa iyang madaugong anak, nga nagpuyog ng hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan, magahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. Ang halad sa mong pagalagad, mahidangat unta diha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka nga na sa langit, ang amo makasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kadimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw, di pasaka sa langit ang Birhen nga idahan sa Dios nga maoy sinugdan ug larawan sa pagadangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong kalauman ug kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa ni ining kalibutana. Husto gayud nga ikaw mibuot nga siya ang kahibulungang paagi nagpakatawo sa imong anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi dili gayud makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan ug busa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo sa kalipay nga naingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring magasa aron maghimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug biingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang pagyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini, ngadto sa iyong matinun-an bingon, dawata kini ug Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayong pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, dinipan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga angayan, nga moatubang umalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, nilito among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malauman nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dag-as silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabiton ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, maligay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Kristo nag-iingka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw mabuhig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Pero sa Diyos kini mao atong Ginoong Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga mga makasasala nga gidapit sa iyang lagitnang bangkete. Ginoo, dira ko ang kalawat kanimo. Apan ikaw mo lamang ug maayo ako.
Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluwas nga sakramento o Ginoo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit, may dangat unta kami sa imaya sa pagkabanhaw, kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyonog nga punguron nga amahan, aniya kami nga liupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nagkapabalaka ug bisakbit sa daghang kinabuhi. Kami naganyo kanimo uban sa dakong mong gugma nga ibayaw mo ang imong mabalaang mga kamot pagwag kang sa sakit ug kamatay. Ligon ang among pagtuo ug paglaom. Nagampok kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagana ang tambal aron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas o gunauna, kaligon sa ilang panaad, ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit, nga unta may balik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanan nga nangamatay. Hatagi kami sa grasyan ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang ni atong nanginhanglan. Ngaunta pinagi nining pandemya ang pagpakabana o pagigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong bugtong anak, nga buyo gari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios, ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan, ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Amen. Maria dalampanan sa masakiton, Iampo kami. San Jose, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Nicolas di Tolentino, Iampo kami. palihog manglingkod. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, August 22, 2021. Anticipated Mass Zone 11 and Apostleship of Prayer. 6 a.m. Mass Zone 12 and KC. 8 a.m. Mass Zone 13 and CFC Global. 5 p.m. Mass Zone 14 and God the Father's Group. 7 p.m. Mass Zone 15 and Focolare. Ug Lector Group D. Church donations for the period of August 8 to 14, 2021. Anonymous, 3,000 pesos. Generica Drugstore, 1,500. Anonymous, 1,000. Anonymous, 1,000. Anonymous, 500. Anonymous, 300. And Mr. and Mrs. Tomas Galera, 300 pesos. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad natong Santos nga misa, dala ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo.
Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ and Mama Mary. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.